Asa. Abay, sika diri nga, siksik kayo. Ha? Chika na ba yung pangita? Anong chika man yung pangitaon nga mag-ripak man tagtambal karon? Kaya ito'y baligya. Bitaw naman, unang chika man yung pangitaon. Dapat mangorta ta karon. Hindi ka sangkul diri, mga importante mga kwarta ta karon. O kaya na, tara, bibiyaan na to na. Bahala ka diya. Diri lang ko. Diri lang kay ay mga sika raw niya. Oh, ay ko na po pabilin siyang kul. Ay, dali. Apil ka na. Unsa ka mo. Hala, na mga baby boy na padulong diri ay. Mga gwapo baya. Rico, sabi-sabi mo. Pabilin ba yun? Hi boys, na ako'y tambal diri, pretest. Pritis daw. Ikaw. Sing gusto ka na? Ako na nampuguan na. Ikaw, Ching. Nanapog ko. Sige, i-try na rin ako. Go, sige. Go. Sus, kadagandagan ikaw pag yun mo testing. Na, dito malangan ba? Sama na! Pretest na! Yaga! Sige sir, pretest bitaw ni sir. Tingnan ako na daw, bi! Lah, isali ka na ako. Ay. Muta niya, oy! Umutaan, oy! Sa wakas, nagamit na dyan akong lumay. Naunsa mas Rico? Nah, mau ginugin mo siya gini ako. Bahala gid siya. Tara, sabay na to ta. Tara. Uy, Koy. Ano ka? Ha? Upatoy! Hindi totoo yan. Nga, bayot pan to. Tara. Kung wala lagi ito naman lagi haplas. Bahala siya dyan. Tara. Wow! Marami na ako nakita nga sikaw. Wow! Lumi! Mao mo ning bayot ganiya ka ito maligaw haplas. Bayot mo na! Mo na kiniya! Mo nang bayot ganiya. Ana na siya, biya na ka. Bahala ka diya. Ato na ako ng sika. Tawag isa o bayot na gitirahan o. Wala mo na mau si Rico eh. Una pa isa o nakiring-iring o. Nah, mau lagi. Huy, ano na gon? Dali. Ano ba? Dali. Sama ka diya. Agay! Kapalo. Ay, ako din si Sai. Hello. Naunsa may maistorya ni mo, naunsa may maistorya niya, gilumay naman na tukoban. Huwag na na mao ba? No, ikaw. Mao na. Amo ng sarili. Mao na akong giingon. Gusto lagi try di karon na lumay. Wanna play with me? Na, English. Yes. Sir. Ay, sir, nami pretest sir. Lumay na po. Huwag ka balo.